Una naman dali. Check ko ulo. Uyop. Maing adlaw mga choy, mabani ko ninyo karong adlaw manirada ta. Kay birthday mo gud sa akong binata, mao nang gi-invite man ta. Aw, dili pud nato palagpason oy, kaon gud di. O wala na dugay mga choy, niabot na ta dinhi ug pag abot na to dinhi nag-blow the candle naman sila. Mao nang kita, tamang video lang sa ta dinhi Makabuylo gid kaon na ni karon mga choy, kay medyo gamay ra ilang bisita. Unya kani sila mga choy, halos kaila ra pud nato ni sila. Diri ang apart mga choy, humana og ampo. Mao nang gidalan nila ang litson dito sa sulod kay aron tadtadon. Unya kita ni sunod pud ta dinhi kay aron makakuha tag panit nga perti ka bagtik. Mao nang i-sound check sa nato ang panit be kung unsa gid katagubtob. Kay humana man tagkaon dito sulod mga choy, anhi na punta dinhi as gawas, tanaw na to ning atong mga barkada kung unsa ilang kahimtang dinhi Unya kay medyo goods ramanday kay sila dito as gawas, o kita sulod na punta dinhi Sulod na ko dira mga choy, nakit-an ako ning pirte kahimos nga bata dinhi mao nang gikyutan man ko ato sa ning sanamukon be. Wala na lang pud ko naglangay-langay og huka dinha mga choy, kay medyo gutom nang gyud ang orasa. Usa pa dinha mga choy, nihukan na kog dali-dali din kay basin na yung bisita mo abot ba. May manang makaon nata kay aron makuha ginato kung unsay atong gusto. Unya kay humana man taghuka din mga choy, aw kaon na punta dinhi dire tas gawas mo plastar kay para dili kay ta maulaw sa lang mga bisita. Samtang gablastar ko din mga choy, ning duol man ang mga ero. Unya magsige man og kabot, manang nag-utro ko og porma kay para dili na sila makakabot. Lami gyud ning makakaon tag mga pagkaon nga talagsar nato makaon ba. Manang diri ni Boylo gyud kog kaon na mga choy, kay layo-layo para batong amua. Unya kining panahon na kay perte biyag yung inita, may nang moboylo gyud ta kay basin magansi ta. Unya makalingaw biya pud ni magkaon ta mga choy basta natay kay istorya. Kini mong panahon na mga choy, naapod akong mga barkada, nanganhi pud sila. Mao nang nagkalami man namong mga istorya mga choy, wala ko nakagwanta ni dugang kog kausa. Pabaga sa lang tagnawong karon mga choy, kay medyo gutom mangid siya. Unya na lang gud ta maulaw inig humana tog kaon dinhi Ulaw biya pud ning mahukad kag kaduha mga choy no. Wa biya gud ta nakahibalo sa mga nahuna sa tao, pero wala na ko nagbali-bali ana nila. Og magulaw-ulaw ko ako ray mapasmo. Manang unya na lang ko maulaw inig humana kog kaon. Samtang gaistorya na pud mi sa kong mga barkada mga choy, wala damha nga nahurot na dayong pagkaon din kay sa sige lagi na mog istorya nya lingaw na kayo ba, di na nato mahibalan nga nahurot na datong pagkaon. Kanang ang imong hunahuna ba nakapokus na bitaw sa inyong istorya, wala na ka nakapokus sa imong gikaon. Manang imnan day na tugkok din bisag bawal na sa toa. Og mao day ni akong mga barkada mga choy, og daghan pa pud mig mga barkada nga wala dinhi manang pasalamat kay ko kay nagkatapok na pud mi diri ang dapita. Unya kay humana man tagkaon mga choy, lisod mo pod kayo mag-standby ta din Ato nakadesisyon ko nga mauli na kay medyo layo-layo pa biya tong amua. Biyahe pa ka og 3 kasakayan. Unya ang oras nga imong biyahe unon mga 4 pa gid ka oras mga choy. Mo nang magsaysayo gid tag uli kay basin magabhian ta. Wala akong giingon sa inyo gaina nga dili gid ta mapagansi samot na og ingonana ka taas nga oras imong biyaheon pauli sa inyo Manang wala na dugay mga choy, nakauli na ta sa balay. Unya nara sa inyo kung motuo ba mo sa kuha or dili na. Pero salamat sa inyong suporta, hinaot nga magpadayon na tanan.